Good morning guys! It's another brand new day og karong adlaw, kunong adlaw muhapak ag bagyong udit daris Bohol ga. Magala mapagdi pud mo kusog ka jud kabaan pud tanan ni sa mapalin ni mangbay. Before ta mo start sa tang adlaw karon magpasalamat ra kun Maring Juliana. Salamat kaadto sa pagkaon gihapon bisag medyo na stress ko gamay pagkakita na pagsusuporta namin ko sa speed limit. Kulbaan ko mating speed limit. Kita kapaspas na naghab-hab nga may speed limit. Pero busog gyapon ganito mo ko skili din kaon mo ko nagpatubang na tus na speed limit kay ano di ko kakita ba kay murag mo kusensya tang kakita speed limit. Murag naaji kuan ba? Murag hinahina ra jud ko ba? Di mo siya hinahina kay nang gutom ka jo. Salamat ka jo tambos panaguok ni ay Maring Julian og Pastor Napala. Happy birthday ni Chris Abisay. Salamat ka jo nawa jud panaguok sang kuto-kuto sa tinadwa jud ko man udto kay kinalaging padong tag mga birthday party nga nato man nga kanang butang nga ganghaan jud katong tijandarre nang butangan jud gamay espasyo ba para maka bam jud tag ja wag panaguok oy salamat ka jo. Thank you very much. Tipid sa konsumo. Sugod-sugod nag-uwan marag bagyo na gadyan ni pero di man ta magpalintan nas bagyo hinay pa bitaw pod may labito mo kusog na kay di na tamag gawas-gawas karon guys ako san Pascual kay ganina karang inita pa man tinuod jud gi ingos pag-asa nga muuwan mawa mig limonsito ni kusog naman hinog uwan di ako sa ila Philcore TV kay remember mo nila katong mga nananang bitaw limonsito daghanja nag-uli pod basta perwer kay duha ka buwan na nang ngitlog nagtapirwers ba wa jud mauli so amo nang giuli karon ning bunot nag-uwan pero okay ra naman tay pajong. Tanawa na tagilang limonsito atong kamusta nagilang limonsito og maadto paghihapon ag pamunga. Na po si kapadas arang daghana sakto gud sini pang tinula. Pwede po ning kapadas gisahon or sunuban sa gulag manok. Lami oy. Problema nigditso-ditso na ni udit, di na ni mundang ning uwan. Mura mang nanaghag yung limonsito hinuon. Ikuraw nimo kay dahagitek? Oo. Lagi pod. Napay kabog kagpay. Hala hangin-hangin na gajud. Oh, hangin-hangin na gajud. Murag mao na jud ni. Udit na jud ni. Kuyawa. Eros Philcore TV, hi. Hello. Welcome guys. Kita na pud mi gotro. Sabot mo may Ate Michelle sa Jinho Philcore TV. Wife ni Bert nga mo ay nagduma sa Jinho Philcore TV karon ni dyan akong papupuon sa ijang limonsituhan excited ako kaadyo kay ara ka kuan lagi kayo si Jinho mo ato tong bata bitaw nga gwapo kaadyo wa dad kay di magsilbi kay mo kalit og unos na pusudit mao lagi lisod kaadyo ja pangita na tagkuan day asa ta mamupo yes daghan na kapilian kaadyo mamupo mi dari guys o gusto mo mupalit 50 kilo ra og dari sa farm pwede ra pagka mo pick di ba pick and pay 50. Pero taman ra pud sa makaya kay limited ra. Kay limited ra lagi. Ang market pud guys na pud sila available pero limited ra gihapon kay di makaya kay gaban. Naunhan naman mo kay diha man ning palit na ginatos. Ginatos ni libo. So kuan kaning among market uban nanay booking. So guys, pala ko subscribe sa ilang channel Jinho Philcore TV. Mo na silang duha. Diya mamupo na ta na maglangan ondoy darling. Mamupo mi darling. Ikaw may magdas camera kay maglisod ko. Kauban din na si Undoy, walang ibang mahal ng aking puso. Hilasan. Siya lang ang tinitibok ng aking puso. Kung hindi lang ikaw ang titibukin ng puso ko, edi wag na lang tumibok ang puso ko. Ganon. Hawakan mo yan. Ganyan talaga pag utusan mo yung boyfriend mo, kailangan talaga may pag-ganon-ganon na effect para wala lang daghang sinasabi. Diretso na agad sa utos. Yes, mother! Ay, dali, suti! Daghang chat-chat tari. Alam, my goodness, mo ni hanggan aha matulog silang tuhod nga na masuot-suotan. Yan nila may kasi masuot-suot kasi matituhan. Iro. Hala, na ito kagiro. Sorry, di na ko motrog swagit kinilagi magkarot. Pasang kaya dali dali. Tanawa ninyo guys. Kita doy kita mo guys. Tanawa ato na nang nawang importante ganyo sa ito arang isa. Ti ang isud sa imong ilot ito. Arang daghan nati. Kung bitaw paari un jud na mo kay mataga ta. Mara jud ko. Tanan na taranta ito ko. Ito lagi kay ito. Ngayot mo jud ito na. Sorry na. Di ko kaagwanta lagi makatingog jud ko kay arang ka lamig adyo. Grabe wa jud nangangain taw lagi ang kuan kanay mo ay. Arang jud daghana mo jud ni mamupo. Arang jud daghana oh. Uy, kisama jud toy ganahan, pwede ra jud mo kontak. Pero kontak mo daan sa owner kay dili garin na jud wa diha, agiro ra jud. Alar daghana, naglibog na ko sa unahan. Pangita sa. Nangurog jud ko te, pasensya na jud. Guys, sir, nako ka adyo. Mataranta lagi kog mga ingani. Sa pera ko. Uy, aran dako ka adyo. Uy, kisama di mataranta. Grabe mo jud lami tanaw, nagilo-hilo.
Oh, maning panganon. Mo ni nang juice ning hinugti. Oh, Ala, di pa. ito pagali sa ref na mo. Parang daghana. So, kuan lagi mo runti, open mo karon sa pick and pay. Kaya daghan sa may harbisonon. Parang sayang pa man ang gagmay, apiki pa man. Apiki Dili pa? lang dili man mi mag-post pud og kuan lagi kay pagkakaron Okay na ti, wa na ti. nga na sa Ano pa day? So, garanti kas sa, matawin. sa makauna lang lagi po. Makauna. Una, Daghan mo sagad ani na ti, mong- gusto mo ipo ti. Sama sagad ra namong kuan pod, taga diri ra po doon. Mga daw-daurag mga ladyo. May makauna lagi po. Mao lagi kay paunahan ra kay. Mo nang di po may pagara-gara og post nga ingana lagi kay Diyan karang daghan man oo. oh daghan niya mo. Diyan luoy pag Daghan niya intong mo tanaw sa- man jag malauman. Oh, ato apa kuno dai to ah. Ay, taligis. Come on, baby. Come on, darling. Follow me, darling. Follow me. Wow! Ano na pa dito sa kong pasawagit-sawagitan? Grabe man dyan matay. Ato dyan kung dyan nga ni ate. Ay, kaya mahurot ang tingog. Ay, doon lang dyan kong pasawagit-sawagitan na ningarang dagko. Ay, dagko. Ano yun? Na pa dito. Basta ba jag nilapinig na nito ha? Bulit niya Awan na, amo nang giabog. Guys, hinog. Sakay daros bursa sakay day dako. Dahil hinog po niya. Bibog na si Ja asa. Kalabad nagang utok. Da pa dai pila ni rin. Ay, dyan lang dyan kong alabad-labad rin. Sa availability sa mga limonsito sa Marcot, ikuan sa ninyo sila daan, ikontak sa ninyo sila daan, mong need mo nga mo subscribe sa ilang channel para bisag adtura mo comment nga nagnabay bakante, nabay available nga na kayo. Marhi mo dadyo nung sagwa kay giilugan. Giilugan. Grabe nga na sila ka. Grabe, mataas na ang level ba? Ilugan ha. Ganyan talaga. So, parang hello, merong malaki doon. Parang gusto ko siyang kukunin ng, ay, ito talaga ang gusto ko kasi nadilaw-dilaw na siya. Guys, nagdaing na ba ni? Tanawa. Arang kalami ka, doon kisa badik ganahan dal. Balintas landong, kainit. Na, nagkamulisod na. Hani ba nila pinig? Oh, tara tayo. Halan. Ah, kit. Buod na, buod. Sabi ni kinukutabangan. Matarang lagi ko. Kini kumago. Ay. Napay Sus! nas tumoy oh. Di mo ko kakita. Ati kinalipat naman ko sa mago. Saan lang? Harap ha? Tunong Kani, mo. kani. Igi naman napupo naman na dyan. Buwang na dyan. Gusto na ti. Oy, ato na ko palabi iti kay na. Napangwa ako. Wilwil na gang kasing-kasing. Tika butuno na. Tara usaw, tara. Asa ba naman dyan? Kani. O na. Uy, ang naghana. Tara, bigyan mako. Okay. Gusto na tayo maragi kabaan ako. Da pa mi da. Gajig grabe. Da yelo da. Mapagtas jud ko na ning ati Michelle grabing apti kakadyo Dahil gahong da. lihok di ra makaapas. Da. Kadi ra ko. Ano ning ekda na? Okay. Hindi na tagak sang ti. Ili gud mo. Ano ba to? Dapat dai. Ay, dapat eh. Hot te kay dapat ko na rin te. Tara, kit. Okay. Oh. Hinog na gajud ni pwede rami ra balikan. Ay uban hiyo sa ba? Oh, okay na na. Para ni dai. Kana. Paano ram pa kini? Ato tara, sabitay. Guys, gihangat na ko guys. Karabing kadaghag bunga naglabad daghang utok ug hayang kwaon. Haman. Gusto na ni uy. Ito. Gusto na ni uy. Kana, kuha na. Sabitay. Gusto na. Napay daghan na naman mo. Grabe, Mga unsa sayang na ba rin eh. puning kuha na nga Kuwan hurot kay- nandyan ni na. Bitaw di jud mahurot man, nagadung siya ingat nga di ko di man mahurot, tara man daghana. Saan mo kuno ni paghurot? Napagaling nagsunod. Tagak ka pa. Ay, nako bitaw matagat pa. Daghan pa di puwak. Oh, bisag mo anhira ko bisag mamuwak. Ang kuno kay malipay na to. Ar daghana guys, di jud mo Para pahinog na. di jud mo magmay na lagi. Hala na nga bawog lugogi markutan. Kuha na dai. Kuwan na. Hala rang luod na nga bawog jud siya guys. Kuha. Daghana hala. Wow, rang kalamit pamati. Wah, medyo kayo nagiro na suko na si kog katawa dari. Ito kagiro. Wala si Tabaan Jack, ko no ko. matura. Kani rang magkatang kuan guys nga murag dadag na kay makabugat man ni sila kay namin minarkot. Napa na pa ma. Ay, sorry. Madyan kani kay nagpadaon na gadyo grosya. Na, napay na Di ito balibaran. Para ba yun ang sa? Hala mahumok na si dati na. Gamay pa si dati pero murag ka nahilo na nila magkaon. Murag jag na kuan na jaga nice ijang kinabuhi siguro gusto na mo na og sa sila. Nabunuhan man nila mo dahil sa adlaw. Kini Nag-abuno mi ani. Ansa. Agi abuno na mo kuan. Ansa man kanang Gimix na mo atlas og urea. oo, kay mao man jud panay karaan nga abono te. Bisag sa unang panahon mo na gamit sa mga karaang farmers. Gusto na natin kay murag okay na na. Binlan pag gamay itong bunga. Kuha nang dako. Ay, dako. Sige, kuha na kayo naman siya natin. Oh, di ako. Kalibat-libat na gud ko guys, ug sa ang kuhaon. Luoy man ang niragutan ngon magkuan. Mabugatan. Diya mapupo. Kay gimarkutan man gud ni sa guys sa mga pupo ra gihapon ni. Mapupo ra madugay. Mga harvest day mo ti 100 din sa merkado. Di na ko ti oy, surrender ko. Ako yung surrender.
Dili na makaya sagad sa kadaghan, surrender ko. Dapat nagsunod daghan. Ara daghan pag di pa ganis ubos wa pa biniadto si Papa pero mo surrender na ko oy. Mo surrender na ko. Pero kana kumbitay. Kanang manggibitay ba? Grabe makaluja oy, makaluja di man ipadalim ning mag-harvest tabi ko garalami alagis pus pamati. Panan pero uy maglabad man gyud maughay mo unahon tungod sa kadaghan. Surrender na ko te. Te, kuya, maluoy mo. Mo surrender na ko, ano na pangitag ipaipo. Mo surrender na ko guys, sobrang grabing kadaghan ka. Ano naglaba dagang ugar daghan ka ado bunga. Uy, pwede pa manihwite, ara lami pa ninyo sa bugan. Sa kakao. Uy, kini nga ni guys, kana na nga pong gana, ara lami pa ninyo sa bugan. Kay kining limonsito makaputi inis bugan, mga igot-igot ninyo nga padok. Maadyo ka adyo ni. Mga ilag ninyo murag nasabod kunot sa kaldero. Limonsito di katapat. Tinood na nakasway ko sa nagang ilag sa una murag nasabod kunot sa kaha. Ang ginudurag nga ni mga 1 or 2 months na clear jud tinood na wadyo pamutbot. Ang ilag sa una napadjok angin dito nang juduran kalalain. Ja sensitive sa panihatang ilag da adyo pud nod di nga napadjok bitaw na limonsito rayang gitambaw na uli-ulian basapod. Di lam na ipakita ninyo kay tagas-tagas balibo kay wa ko pangabot. Wow pud. Hala! Kini makuha ko na ni kay Mako. Kit-kit. Kiat-kiat naman yung kurma. Kiat-kiat na dyan eh. Okay na, importante. Uy, gano'n ba itong nilugti man? Importante. Alam mo kung kanon, kaya aslim-aslim nga, pijuros-pijuros sa gagi. Ano ba oh? Dali, pwede naman kanon kanina pasagdan ni ninjo na harvest. Oh, di lagi mi wa mi na lagi. Ha, di maapas mo na. Ug di maapas maingani dud sa mahinok. Te, kuya, di na lagi ko surrender na lagi ko. Lagi ko kaya naghanan na paadyo. Tanawa ragahang mga kinat Diyan na sang jacket at sa i-transfer sa sakubag. Uwa na ron. Kay murag na ana sila. Nanas udit. Ala, pero hinog niya ni panganon ning hinog. Dapat dako dari guys. Dia. Murajog ket-ket. Gamay pa man. Musa na di man ni mao. Jimilina man na malanag tada nang kuha ka mating kamatdan. Lagi man ako doon. Namuwak man ingin magmamuwak sa dagdag gapuwakan kay Jimilina man na ko Jimilina na. Kuya da pag mga bata ni mo jamang pamuwak. Jimilina ay mapuwak. Ang kuan lang po advice lang po gid po ani kanang mamukog kanang mansito dili lang. Oh, dili uwan po dai. Dili pud uwan oo. Nya, mga 10 to 11 mo na Og ibaligyaay ba? kanang Dili siya pwede. Oras na. Uwan magkuan kay basa moist, mulagom. bantay mo nang uban nga limonsitoan sa merkado Muras lang. dag na Oh, balibo. marang mo lagom. Murag mo balhibo ba? Pag moist, nya mulagom. Ang best dapat nga kuan harvest sa limonsito kanang init. Nya mga alas 10 to alas 11. Na day po yung mga timing day. Oh, nakaibaw mo. Mo to yung timan anog mga harvest ug limonsito hindi Pero mapadyo. karon okay ra ikaw. Kaya kay kuan man konsumo Ikaw kay man. konsumo man dali ra na mahurot. Dali may mahurot kay kaning mga yelo kay panganon man na. Oh, nya ipangnudnod pag Ang uban. uban daris bugan pa, Oh. taragit pa sigot-sigot og ilog nga nangapajok. Diyo mabatsi na ta kay murag. Matsita kay murag na sila. Guys, Jinho Philcore TV, don't forget to subscribe at Michelle and Kuya Bert. Dagan salamat kayo sa pagtanaw nito sa among Salamat. vlog today. Bye-bye. I-click pa dagi lahang YouTube channel kay naapod may collaboration dagto sa ilang vlog na pay mga knowledge itong gi-share sa Ate Michelle ug si Kuya Bert. So, don't forget to click the subscribe sa ilang YouTube channel. Thank you for watching guys. See you on our next vlog. Bye. Bye.